Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Samahan, magaan, Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light, drink responsibly. RPN Radio Philippines Network, DXKD, Dipolo, Radyo Ronda, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kini ang RPN DXKD Radio Ronda 1053 kHz. Ang musunod nga programa sa radyo, usa ka block time o binayran nga tulumanon. Ang tanang mga pamahayag, komentaryo, opinyon o uban pang mga impormasyon o hisgutanan nga giluwatan sa magsisibya, walay kalabutan. Ang RPN DXK Bolog, lakip na ang mga personahe o mga tagdumala niini. Kami matagadlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Matagadlaw gyapon nga Domingo, live usab gyapon sa Facebook mga kaigsunan. Og dinhi usab sa RM Index Diar Dipolog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi aduna nay 24 ka registration na ang mabati na ang programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudohon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinis Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radyo Natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinis sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinis Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Ug dinis sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudohon. Dinis sa probinsya sa Bukidnon mga kaigsunan, dinis Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Og dinhi usab sa FM station sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kapunon matagadlang Domingo. Dinis Malaybalay City sa DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Ug bati usab sa FM station sa IFM dinis Valencia sa Samar gyapon nga takna. Dinis Manolo Portage Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinis sa Iligan City sa radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinis sa Pagadian City sa RM Index PR launa ngadto sa launa imidya ang takna sa kapunon. Eugenio. Og dinhi usab sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon mga kaigsunan. Og yatong gusto magpadangat sa pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong ka via Facebook Live, nagasudong ka mo gikan sa United States of America, dinhi sa Blackport, New York City ni Sister Tisi Kuliat o ni Sister Lily Kuliat Peterson, dinhi sa Oklahoma ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham, dinhi usam sa West Virginia, sa Alabama, sa Maryland ug sa Tennessee. Sa United States of America ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, Hermias Miguel Hermias ni Juanito Hermias Jr., Julayna Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lelita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias usab nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Virano and family, ato igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos uban sa iyang pamilya nagapataling usab og sa tanan nga nagasunod ug nagalantaw kanamo nagapaminaw kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya niana. Ug karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Sarle. Mga mahal namong tigpaminaw no mga kaigsunan. Nining tungura ang among mga pagpamatod mao ang mga pamahayag sa pagtubag sa usa ka pastor sa Seventh Adventist nga nagbandilyo si Bendilyo sa iyang mga pamahayag nanuka diri sa Dipolog sa RNN DX KD RPN Index KD na karon pinasikan nini tungod kay wala siya pag-uyon Brad Ronnie
Brad Diber, Brad Rini sa atong magtutudlo. Kay nabak ko no'y magpamatuod o magpaila nga Dios kunya daghan daw og asawa. Maintiman-an nga ang pag-ila sa Dios dili ilhon ang Dios tungod kay siya walay asawa, mao nga siya Dios. Kay kung ang pagka-Dios ilhon sa pagkawalay asawa, balik ko na to, Brad Ron. Diyos na ang mga pari sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya wala man sila asawa, Oo. kapilitan man sila sa pagpangasawa. Kung mga himo na sila nga pare o kung magpare. O kung ang pagkaasawa po, may basihan nga mao na ilhanan nga Diyos. Di na mulugar na karon nga Dios na ang tao. Kung ang basihan sa pag-ila og Dios, adunay asawa. Kunya kung mao ka na, Brad Ron, akitaan na ang mga bahina, Diyos na punta. Kutob sa dunay asawa. Kung ang pagkadaghan pud og asawa mo ilhanan sa pagka-Diyos, mo lugar karon nga ang atong mga higalang Muslim og sila sa ilang Holy Quran gitugutan man nga ni Allah nga adunay upat ka asawa pero kinahanglan nga tratahon sa samang pagkaagi ang usag-usa nga dili mabintaan lugar sa ilang pagkabahin lugar sa unsa may naa sa abot lugar sa bana. Di madiyos na. O gawas nga madiyos na bisan si Abraham, Bradron. Sumala sa Biblia sa Genesis 16:1 nga ang iyang asawa ginganlan sa sinugdan og Sarai, samtang si Abraham sawa pa pulihi ang iyang ngalan o giilisdan og Abraham, Abram iyang ngalan. Iyang asawa si Sarai gialisdan sa pagkangalan nga Sara. 16:1 unya naa si Agar nga iyang asawa. Unya sa Genesis 25:1 si Abraham mikuha pud og laing asawa ug ang iyang ngalan mao si Tura. Di ang mahitabo karon ay si Abraham Dios na. Mao nga sa paghatag nato og dipinsa sa katarungan, basta magisgot ang Dios, Bradon, doon na ba ay dili mabuhat sa Dios o ang pagpangasawa kung mauman kada lugar mao na ba'y nakapahimong dautan sa usa nga pananglitan di man di ay ilhanan sa Dios ang pagpangasawa, dili man di ay ilhon nga daghang asawa, di man ilhon nga walay asawa. Unsa ba ang kinaiya sa Dios, Bradron? Sa Biblia rin ba rin kung magisgot ang Dios, sa gisgotan mo na di manhilon ang Dios nga may asawa o walay asawa. Unya og magisgot ang Dios walay butang nga dili mahimo sa Dios. Basta Dios ang gisgotan. O gari ka sa tao, ang tao di gyud makahimo sa mga butang nga nahimo sa Dios. Muna gingon nga sa Dios ang tanan mahimo apan sa tao dili kini mahimo. Sumala sa nakasulat dinis Biblia sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 26 gingon og si Jesus mitanaw kanila og mingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Busa pag magisgot mga mahal nga tigpaminaw sa tao dili kini mahimo. Kung ang tao nakahimo niya na si Abraham o kinsa pa, How much more ang Dios? wala pa kasada. Niya na kinsa may moingon nga nakabuat kag kasaypanan Ginoo kung mao kana. Ang problema lang kini bang gipaila namo dili Dios mao ra gyud na ang punto. Pero kung nasa imong una nga Dios wala gyoy magbuot sa Dios kay mahimo man niya ang tanan. Pero wala na magpasabot nga matod pas termino ni Bendilio nga kini niyang buloyagon kay uwagon mo na iyang termino. Di sa ato pa, buti mong ipasabot nga si David o si Abraham pod uwagon. Bisan pa sa deklarasyon sa atong Presidente Duterte, gideklaran niya nga aduna siya uban pod nga mga asawa. Pero nganong naabotaan ang mga puntuha, tungod kay walay tao nga nangas nga uwagon man ka presidente sa tao ganina. Por iso,
kining baba sa atong kaatbang brethren, bungis-ngis man kayo og baba, taklis ba? Please. Og matod pa sa atong mga nadunggan, kulukuyon gikuno ning tawhana na tinod bitaw. Kay ngano man, kusog maningil diri sa atong dapit sa doktrina, pero naamaday po'y mga parte sa ilaha. Ato sang ipabati nga kung maghatag kuno tag dipinsa unya sa gituuhan nato nga daghan daw og asawa, kusogban man kuno na unya kunay bans pagyud kuno ta. Matod pa niya kay kanang kunay bans murabag naka uyon ka sa gibuhat. Mao na ibot niya pasabot bisan daw og daotan na atong ipabati aron din hita magkuha og pagpasukan nganong nagdipinsa ta. Okay, engineer. Atong ipabati ang unang pamahayag ni Mitchell Bindilio, gining pastor sa Sabalista. Na, Ang pagka daghag babae ni Tomas Eugenio, ang ila pong gibuhat, dipinsa kayo. No? Now, sa ako mga kaigsuonan na analisar, sa mga tao nga mogamit gug sa kuan gyud mga kaigsuonan, kada bitang mo dipinsa ka sa usa ka buhat nga dinautan, dautan man na. Now, sakto tong inyong mga salmot, sakto tong inyong salmot, na gidipinsaan gyud tinuod nya ato makita nga kung modipinsa kag sayop di ko na ibans nga Dios. Ha? Nag-angkon nga Dios niya mabatog daghang mga babae. Okay. Na ato na Klaro na to og nabati nga basta mo dipinsa gani kuno og sayop. sayop dautan man na. Or kunay bans na Kunay bans kuno na ti Hmm. amoy nagpatuo siya nga daghan og asawa. Atong nakita sa Biblia nga kung ang tao dili makahimo ang Dios ang tanan mahimo niya, mahimo ba din dautan? Pero usa ka programa sa Dios, mga mahal namong tigpaminaw, nga dili kalikayan, nga matupan niya, mo dipinsa gyud kuno mi natural. Kay kung kanang imong nakita, wa di may makakita niya na. Nakita na mo kanang imong giingon, pero nganong aduna kami pagtuo? Tungod kay ang kabuot na mo dili sama sa imong kabuot nga og mag-ila di ay og Dios. Diha lilion. Kay kung kana man ang lilion nimo, dili ka makaila og Dios. Kaduha pa po, kung mag-ila di Dios ni Bindilio, puggan niya kung unsay buhaton sa Dios. Kasi day masunod ay. Nakaron. Sa Biblia unsa ang usa nga nakatugon parte sa usa sa bulaton sa Dios brethren ni sumala sa Biblia. Aniya ang usang natugon nga bulaton sa Dios dinhi Reverend dinhi sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 41, tanawa kamong mga mayubiton, panghitingala og pangawagtang kamo. Kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuhan, bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo niini. Oh, nakita nato address para sa mga mayubiton. Kung kita pala'y magbuot brethren sa Dios, no? Ang kanauntang mayubiton gusto unta nga mahimong dili na magyubit, pero unsay nabasa sa Biblia? Matinaw, tanawa kamong mga mangyubiton. Maghitingala og pangawagtang kamo, kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat. Usa daw kabuhat nga dili ninyo pagatuhan, bisan pa kon adunay magasugilon kaninyo nini. Naunsa man ang buhata nga dili man tuuhan Sa mga mayubiton. sa mga mayubiton. Kay dili man lugar, wa man huna-hunaa, kay ikaw may naghuna-huna, nga ang Dios dili di magminyo. Dili man diha ilhon po ang Dios nga dili magminyo. Dili po diha ilhon ang Dios nga minyo. Dili po diha ilhon ang Dios tungod sa iyang pagkadaghang asawa. Dunay usa ka butang lamang nga ilhon ang Dios. Pero kung yung ka gidipinsa na mo, ang Biblia nagtudlo nga kung adunay mga buang sa Biblia, kinahanglan tubangon ginang buangan na. Pero kining buang nga gisgutan sa Biblia, dili ni buang nga dadon sa mental hospital. Kay kanang buang magpataka man nagyawyaw, alang-alang tumpangan nimo kanang nabuang o nalisuan sa pangisip.
Lain ang gisgutan sa Biblia ang pagkabuang. Agig priban niya na nga nabaday sa Biblia ang buang nga kinahanglang tubagon. Hayan mabasa, brother. Ato pagbasahon Reb dinhi sa Proverbio kapitulo 26 bersikulo 5 nagaingon, tubaga ang sa kabuang sumala sa iyang binuang, tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kaugalingong paghuna-huna. O di matinaw nga tubagon daw kanang usa ka buang sumala sa iyang binuang. Kay basin daw siya magmanggialamon sa iyang mga panghuna-huna. Karon, pero kung tubagon man ang usa ka buang, Brad Rene, kana bang pagtubag sa usa ka buang binuangon ba pud pagtubag kay buang nagon siya o niya nagbinuang, tumpangan ba sa sistema sama sa iyang kabuang sa iyang pagbinuang? Dili gyud tumpangan Reverend. Sumala dinhi sa Proverbio kapitulo 26 bersikulo 4. Ayaw gyud pagtubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang. Tingali unya ikaw masama usab kaniya. O di matinaw nga kun ang usa ka buang day kinahanglan nga tubagon, dili nga ibinuang buang pud nato pagtubag. Buti pasabot Brad Ronnie nga formalidad ang sistema sa mga pagtubag. Mo kana ang gihatag nga barahan sumbanan sa mga katawhan sa Dios nga gihatag niya nga maoy gawion sa sistema nga pagtubag. Iyang pangutana, pag ang tubag nga plastado dili binuang buang, unsay buhaton sa Dios siya makatauhan nga nagplastar sa matarong nga pagtubag, Bradron, sumala sa Biblia. Sa Biblia, Reverend, kung ang mga katawan sa Dios naghatag sa matarong nga tubag, malipay ang Dios, gani muhalok pa ang Dios sa mga ngabil, niyadtong mga tao nga naghatag sa matarong nga tubag. Niya sa Biblia ang priba basahon ko sa Proverbio kapitulo 24 bersikulo 26 ang giingon, siya magahalok sa mga ngabil niadtong nagahatag og usa ka matarong nga tubag. Oh, di matinaw nga ang Dios di ay magahalok siya sa mga ngabil niya atong nagahatag og usa ka matarong nga tubag, dili kay buhaton ang pagtubag ngadto sa mga naghimog binuang unya kinabuangon pod buangon pod ang sistema sa pagtubag, dili ingon niya na ang Dios nga tumpangan nimo ang sistema siyang kabuang. Pero ang pangutana, brethren, ang Biblia nagtudlo bag usa sa mga ilahanan nganong gitawag siya og buang og ngano nga dili kini buang nga dadon sa mental hospital? Sa balaang kasulatan Reverend, kung adunay tao nga magsukuhen na gyud siyang mga ngabil, pagkatawgon na nagbuang. Sa ato pa wala na siya musubay. O wala na musubay. Dinhi sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1, mayo pa ang kabos nga magalakat diya sa iyang pagkaimpit sa kasing-kasing. Kay kaniya nga sukuhay sa iyang mga ngabil ug mao'y usa ka buang. Pagka magsukway diya siya sa iyang mga ngabil, mo'y usa ka buang mga mahal namong tigpaminaw. Pero diin ka nahimong nagsukwahe tungod kay ang Biblia sa 8:26 nagingon ngadto sa kasuhan og sa pagpamatuon kung sila dili managsulti sumala ni ining pulunga sa pagkamatod walay kabuntagon alang kanila. Ipagsulti lang gid ka sumala ni ining mga pulunga. Karon yan na ang istorya kung magsukway ka sa mga ngabil, magpaila o nagpaila nga gitawag kag buang, unya kay muhimo man ni siya sa pagbinuang, tubagoni nga buangan ni, matod pas Biblia, tubagoni niyo ng buangan na. Pero dili ang pagtubag kinabuang. Kay kung mutubag mo og kinabuang, walay halok sa mga ngabil, diya sa inyong mga ngabil nga buhaton ko kay ngano nanubag mo nga dili matarong nga pagtubag mo nang ang mga ministro sa PBC kung manubag man adunay formalidad o sistema nga nakasubay giya sa Biblia. Unya dayon kay iya mang gipakita nga kining nagdipinsa ekonomi sa daot ang buhat tungod sa pagkadaghang asawa. Ang tao gani og daghang asawa di gani nimo na largon nga daotan ka.
Ha? Sa tao lang na tungod kay wa may pagtuo mo gina nga mo gawas. Wa may pagtuo nga kini ba katumanan sa Espiritu Santo. Pero niya nagamit siya sitas mga mahalamong tigpaminaw para iyang agnion ang mga tao o ang mga membro sa PIBSIM nga kinahanglan kuno nga kay buhat man kuno na sa among magtutudlo nga daghang asawa kinahanglan kuno ang mga membro siya na yung magbuot ba ron sa doktrina ba Ang mga membro nga lalaki, pagdaghan po kasawa, kaya Oo. matod pa ganin niya, kung siya po kuno magpamimbro rin, magdapot siya laing tao nga magpamimbro sa BBC, mga asawa po kuno siya daghan. oh kay patakaran Oo. kuno nasay panimo na nanabot ka sa imong kaugalingon ba ha nananaw-tanaw ka sa sistema nga binuta nga sistema gigamit din niya ang 5 no pamatiw na to engineer pamatiw na to mga mahal namong tigpamina ang ikaduhang mga punto. Okay. Ang mga membro, ayaw mong patuo nga pabaton mo ko sa kasawa, cancel mo sa inyong ilang Diyos. Nga di po mo anak na pinalangga sa inyong Diyos. Efesos 5:1, basa. Jesus 5:1 nagaingon busa maawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak ka pinalangga. Kinsay anak nga pinalangga sa Diyos, katong nag-awat. Kung Diyos ninyo si Tomas iyo ninyo, awatan ninyo ang iyong pagkadaghang asawa. Kamu mga lalaki. Okay. Okay. BCM. Mao ni kita sa Biblia. Magmaawaton kamo sa Dios. Aron mahimo mong anak nga pinalangga. Niya kay ang inyong gisimba, ang inyong gialagaran, ang inyong giilang nga Dios, si Tomas Eugenio Senior man. De ang akong advice, ako na po nga inigson hinigala ba? Na sundan ninyo na iyang gibuhat. Ha? Kamu mga lalaki, sundan na. Pagbaton magdaghang babae. O badlongon mo sa inyong ministro, ay na nga, ay, ministro, ano sa inyo tawag sa inyong ministro? Reveren, o sana inyong pagdawagan na. Gusto kong mahimo kong pinangga nga anak sa Dios na si Master Tomas Eugenio Senior, Divine Master. Nya kay nag-ingon man ang Efesos 5. Tagata mo bersikulo mga members. Efesos 5 na. Pagbaton ninyo daghang mga asawa mga lalaki, badlongon mo sa inyong mga ministro, ina nga ayaw na ko badlong nga ministro. Kay ganahan ko mahimong pinangga nga anak ni Tomas Eugenio Senior nga Divine Master. Mao man siya Dios. Nga ganahan ko mahimong anak nga pinanggang anak sa Dios. Nya kay aron ko mahimong anak nga pinangga, awaton nako siya. Dagan man niyang bawi, pwede man hangtod 20. Di ba? Okay. Nakita na to ang iyang katarungan nga gusto niya nga siya na bersikulo sa Biblia kung ihatag ninyo Efesos 5:1 gibasa doon niya ang nakasulat sa Efesos 5:1 giingon man gud diri busa magmawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga dili kuno magpapugong og ayaw na buhatan sa dili kay naa mas Biblia nga awaton ng Dios daghan man kuno asawa mong magtutudlo ipaawat man kuno ang Dios bendelyo di ba klaro nga kantalita na punto kung ang pagdagan sa Dios mao dining kung ang pagdagan sa Dios asawa ni awaton di ay nato mao ni nganong ikasuko man nimo nga ipaawat man ang Dios kay ang imo man nga dili man ni Dios pero Dios sa imong pagtuo mahimo din pero kung Dios man ang among magtutudlo unya ni gamit kag sitas dinhi mo na gingon binugok ang imong pagsabot niini kay ang pag-awat sa Dios kung awaton man ang Dios matuod nga kung moingon ka si Kristo mo na balido nga Dios kay wa boy asawa kung awaton man ang Dios ang mugwa karon si Apostol Pablo may nakaawat ni Kristo
Kay wa man mga asawa. Kay si wa man Pablo. mga asawa si Apostol Pablo, wa may asawa. Unsay prueba brethren nga si Apostol Pablo walay asawa sumala sa Biblia. Aniya ang prueba, Reverend, dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, Unang Korinto, dinhi sa unang Korinto, kapitulo 7, versikulo 7, o ang akong pagbabasahon nga Biblia mao ang pulong sa Dios. Gingon, gusto kunta nga ang tanan may sama kanako nga walay asawa. Apan dili kita managsama tungod kay lain-lain ang hiyas nga gihatag kanato sa Dios. busa sa Biblia di ay Brad Ronnie, sa Si gibasa ni Brad Ronnie, Si Pablo nabasa sa Biblia nga siya walay asawa kay matud pa sa iyang pag-awa gusto ko unta nga ang tanan mahisama kanako nga walay asawa. ay di karon si Apostol Pablo nakaawat kang Kristo, ikaw nakay-asawa Bedelio? Eh di wag ka makaawat ni Kristo kung inganaon man din nato pagsabot tanawan ng imong sinabtan. Unya, alkansi pod si Apostol Pedro. Kay si Apostol Pedro na may asawa, kay kapag ka na'y asawa, na kay ugangan. Kay katong imong ugangan, mamatitagiya sa imong asawa. Kaya ang pariba nga si Apostol Pedro, Brad Deber, minyo si Apostol nga si Pedro. Okay, Reb, at pagbasahon dinhi sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 14 nagaingon, og sa pagsulod ni Hesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro nga naghigda nga gilantan. Oh, di nakita nato nga nakita sa atong Ginoong Kristo dito sa balay nga naa ang ugangan ni Pedro nga gihilantan. Oh, di si Pedro minyo. Di. Kay dunay ugangan. Oh, da ang pangutana bradron, nakaawat ba si Apostol Pedro sa atong Ginoong Kristo? Wala gyud kun mo'y basihan ang hunahuna ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista nga Kay di man ay tinuod nga Oh. asawa o daghang asawa. kay si Pedro sumalas Biblia doon na may ugangan sa to baduna si asawa. Unya si Pablo kung mao may basihan nga kung awaton ang Dios niya, ang Dios way asawa, si Pablo nakatuman, si Pedro wa katuman. Ang lugar si Pedro dili anak sa Dios, si Pablo ra. Na karon ang gibasa niyang Episo 5:1 nga busa magmaawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga para niya sa pagkantalita di daghan man kuno ka asawa sa master di awaton po kuno sa mga membro da say pana nimo. Tinulokoy na Oh, sa sistema. og tinuod pa bradron dili niya ikasakit di gusto gid nimo nga walay asawa di si Pedro dili anak sa Dios bisan ikaw og nakay asawa. Pero kulitaw ni siya. Parehas mong Apostol Pablo. Parehas mong Pablo. Na ang pangutana kay awaton ang Dios Brad Ronnie. Atong sumadahon sa Biblia ba ang atong Ginoong Kristo sa pag-ila nato Dios man. Niila bata nga si Kristo Dios gumikan nga bunganga lang sa atong baba walay mabasa sa Biblia. Dili Reverend, tungod kay ang pag-ila nato sa atong Ginoong Kristo nga Dios, may basihanan sa Biblia, mabasa gyud sa Biblia nga si Kristo Dios na. Yang prueba niya tay Bibliang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales, itambayungan kini sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante ug mga Katoliko. Basahon ako sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa pagprueba nga ang Ginoong Kristo Dios na siya. Niya. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios. Klaro ha? Anak nga Dios, bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan mao'y nagpaila kaniya. Kinsa gipasabot nga bugtong anak nga gitawag Dios, walay lain ang atong Ginoong Kristo. Busa kong balikat ng Episo 5:1 nga iyang gigawi-gawi nga busa magmawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalanga. Si Kristo awaton di ay kay Dios mas Kristo. Nakaron. Pero matud pa niya nga siya nga ipagdagag asawa. Nasayod ang mga minister sa Pibsin kay gitulo ni Master Moy gipadayon pud namo pagpanudlo. Nganong dili pwede nang imong nauna-unan kay giaribahan na dili mo'y buti pasabot nga kung doon na may Diyos nga waton dili ang pagkawalay asawa niya. Kung doon na may Diyos nga waton dili nga ana ay pagkaasawa niya. Kung aduna na may Diyos nga waton dili ang pagkadaghan niyang asawa. Kay balaod o gikutlo ni Master sa Biblia nga among gipadayon
nga usara gyud ang asawa. Unsay puriba Brad Deber? Okay, Reb, atong ipakita guro sa kamera, no? Kini. Ang balaod sa misyon. Atong pagbasahon dinhi sa pahina 9, no? Sa numero 6 nga balaod atong pagbasahon. Gidili sa mga misyonaryo ang pakigkuyog sa babae gawas kon ang babae nga iyang gikakuyog iyang asawa. Atong pagbasahon padayon. Nganong gidili ni Master kining butanga aron sa paglikay gihapon sa tentasyon sa usag-usa nga angay lamang sa magtiayon. Ang Biblia nag-ingon. Ito pagbasahon din sa unang Korinto 7 bersikulo 2 atong basahon. Apan arot Gikan sa uno. gikan sa uno sa 2 Reb ang naka Sulat, no? sulat. Ato ito pagbasahon. Apan aron sa paglikay sa tintal sa paghihilawas ang matag usa ka lalaki kinahanglan magbaton og iyang kaugalingong asawa, og ang matag usa ka babae kinahanglan magbaton og iyang kaugalingong bana. Diklaro ang matag usa ka lalaki, matag usa kinahanglan magbaton og iyang kaugalingong asawa di usara lugar. Musa dili lugar haom nga manudlo siya Brad Ron sa 5:1 sa Episo nga ipagdagag asawa kay awaton man ang Dios ug mao po iyang basihan nga kay kantalita man to kay iyang una ang Dios wala goy asawa, ang Dios wala dili gud dagag asawa. Di si Apostol Pablo mo'y nahimong kining gitawag og pinalanggang anak sa Dios kay si Kristo wa may asawa mo may ang gisunod. Di kini si bandilyo nga nagbandilyo si ang pagkabindilyo ay dili ni siya pinalanggang anak sa Dios kay wa man siya kasunod kang Kristo kung awaton man din sa sistema sa Dios kay mao man di yan sinabtan. Nakaron ingon ini sa Biblia kung aduna may pag-awat sa Dios asa din dapita ang Dios awaton Brad Ronnie sumala sa Biblia. Okay niya. Niya bindilyo kung hain nato o sa tao awaton ng Dios kagigamit mong 5:1 kay gusto nimo kung unsa gibuhat sa Dios buhaton pud sa tao di ra ba mo gipasabot ana. Abi niya Bradron o ang pagkawalay asawa o ang pagdagag asawa o usara bay asawa wala niya nang dapita. Tinuod ka na tungod kay ang gusto sa Dios nga awaton siya tao mao ning pahayag ni apostol nga si Pedro. Niya sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 akong basahon rin. Sugod ka sa bersikulo 15. Okay, ipababaw tas 15 lapos 16 giingon sa pagbayad sa Biblia. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo. Sa to pa ang Dios nga nagtawag balaan. Kinahanglan kamo usab. Adres ni Pedro ngadto sa mga isig ka magtotoo. Kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong pagawit. Kay ingon sa nahisulat. Unsa daw? Kinahanglan kamo Unsa? magmabalaan kay sanglit ako balaan. Kita mo na asa di ipaawat ang Dios. Ang tao ngadto sa Dios Dili ang pagkawalay asawa. Dili ang pagdagag asawa. Dili ang pagkausaray asawa. Kundi ang gisgutan niya ang pagkabalaan sa Dios. Ya prueba kay si Kristo Dios man. Di kung Dios awaton ang iyang pagkabalaan, dili ang pagkawalay asawa ni Hesus Kristo Bradron. Tinuod. Kay kung mauna ay si Apostol Pablo ang nakatuman o ang mga pari sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, di ba? Kung mauman ay ilhanan, di alkansi katong uban nga magbalaan o niya, di man di mabalaan tungod kay kinahanglan lang nga ang balaan tawgon kung doon na siya'y pagkawalay asawa. Na, karon ingon nini. Kung atong patakaan og hubad, pwede di ay. Asa ta makuha nga si Kristo? Nag-ingon ba si Apostol Pedro nga sundon siya kay Dios man? Si Hesus Kristo anak nga Dios Bradro, no? Dios nga anak. Dios nga anak. Ya sa Episo 5:1 nga iyang gigamit kinahanglan man awaton ang Dios aron mahimong pinalangga nga anak na karon. Unsa ba gi hisgutan ni Apostol Pedro sa ilang magtutudlo nga mao si Kristo nga anak nga Dios o Dios nga anak? Ron, sumala sa Biblia. Okay niya, basahon ng gyapon ako sa sulat ni Apostol nga si Pedro rin. Isip example. Okay. Nga kining example pwede na ba din nga patakaan natong huban? Niya sa
Nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, ang akong pagabasahon rib, gingon sa pagpahayag. Kay sa maong paggawi, gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo, miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo, usa ka panig-ingnan, aron nga kamo, managsunod sa iyang mga tunog. Kung atong patakaan kay magsunod man tas tunog, unsay nahitabo nga gidangatan ni Hesukristo, brother? Ang gidangatan sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpahayag sa Biblia, nalansang ang atong Ginoong Hesukristo sa cross. Di karon Bendilyo, magpalansang ka sa cross. Mao ginay buhaton nimo Bendilyo, aron nga makita nga ikaw nagatuman di ay sa Dios nga imong gilang nga mao atong Ginoong Hesukristo. Kung magpataka taguban, ikaw ra bay maghuna-huna sa Episo 5:1. Unya kay sundon man ang tunog ni Kristo, ang tunog niya nagpalansang man siya sa cross. May lang ka maningil diri namo, pero ikaw di ay wa katuman po di ay. Magpalansang ka karon sa cross. Kinahanglan ginang magbalansang siya para matuman ang gigamit niyang teksto nga awaton di ang Dios. Pero niya nang bahina, brother, magpalansang man sa cross, ang pag-awat sa Dios wala niya na. Tinuod ka na. O ang pag-awat sa Dios sa Episo 5:1 aron mahimong anak sa Dios, ang pagkawalay asawa man sa Dios ay di si Pedro dili na anak sa Dios nga pinalangga, si Pablo lang. Tinuod ka na. Wala diha sa dili pagpangasawa ni Kristo nga moy atong awaton. Dili diha sa pagpangasawa nga usara. Nga moy awaton nato kung na may Dios nga nangasawa. Dili diha sa pagkadagag asawa kung na may Dios nga magpaila ingon ni ana. Wala diha ni anang napita ang pagkailhanan sa Dios. Bueno, sa gibasa ni mo, Brad Ron, pabor naman. Kaya di man pwedeng patakaan pag hubad ang Biblia sa gisulti ni Apostol Pedro sa imong gibasa sa unang Pedro 2:21 kay sa mong pagawi. Gipanagtawag kamo maingon nga alang kaninyo. Miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panigingnan aron kamo managsunod sa iyang matunog. Hain man di ay ang panigingnan ang mga tunog niya kang Kristo nga giingon niya Apostol Pablo nga maoy sundon, brethren, sumala sa Biblia sa pahayag ni Apostol Pedro mismo. Okay niya. Balikan ko pagbasa rin ang unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Ilapos na kos 23. Pero ang Biblia nga akong gamiton sa pagbasa, kining Biblia ang Katoliko nga may balita Biblia. Para ang nagsulat niya na may mapahayag kung sa unsang tunog ginasunod kini si Hesukristo. Tinood ka na niya ang nagsulat ani gitambayungan man ni sa Protestante ug mga Katoliko nya kini si Bendilyo kay sakop man sa pagtulunan nga Protestante di apel ay mo ani sa paghulad dining maong bulad sa Biblia. Basahon nako gingon sa pagpahayag. Niya sugod 21 ngadto 23 sa ikaduhang Pedro, unang Pedro Kapitulo 2, gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod ninyo kaninyong panag-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Kung Ginoong Hesukristo daw wala makasala, wala po daw siya mamakak. Sa dihan bugal-bugalan siya si Ginoong Hesus, wala siya mubalo sa pagbugal-bugal. Sa dihan gisakit siya, Kristo wala siya maghulga. Hinunua iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Busa kung awaton man ang Dios di ay brethren kay malaan man, ang Dios di ay but-buton, brother? Dili sumala sa pagpayag, walay sala o wala usay pagpamakak ang Diyos. Si Kristo di ay kay Diyos man, walay limbong, walay bakak sa iyang baba. Hay pang dugang priba, brother, nga ang Diyos dili bakakon. Sumala sa Biblia. Ato pagabasahon reb dinhi sa Roma versikulo 3 ngadto sa Roma kapitulo 3 versikulo 3 ngadto sa 4 nagaingon. Ug kun diha kanilay wala man nagpanoo unsa may ana ni ana kadtong ilang kakulang sa pagtuo nakapahimo bang walay kapusalanan sa pagkamatinuoron sa Dios? Wala gayud. Kinahanglan maminatud-on gayud ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat. Aron makita ikaw nga matarong sa imong pagpamulong ug ugon ikaw sa diha nga pagahukman ka na. Busa ang Diyos ay sa Biblia nga imong gibasa, brother, bakakon? Dili, mamiatod-on. Sa ato pa, muna ang Diyos may awaton sa tao nga dili magbakak sama kang Kristo.
Pero mga malamong tigpaminaw kay kinahanglan man gitubagon ang usa ka buang sumala siyang pagbinuang. Kinibas Bindilyo, Brad Ronnie. Wa ba kuno ni siya mamakap? Tanaw na to kay kung namakat ni wa ka kasunod sa tunog sa atong Ginoong Hesukristo. Wa ka kaawat sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sa Biblia di man makakot si Kristo. Kung wa siya kasunod, di ang tunog sa yawa mo yang gisunod. Mao gina. Kay sa Juan 8:44, Brandon, Ang yawa mo'y bakakon ug mo'y amahan sa tanang mga bakat. Basahon na to. Okay, basahon na to rin niya sa Juan 8:44 sa pagpayag sa balaang kasulatan giingon, kamugikan sa inyong amahan nga maong yawa. O ang inyong ama og ang inyong mga tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya ang yawa mo'y usa ka mamumuno sukad ba sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Hindi pamakat niya ang yawa, siya magasulti tukma siyang kagulingon kinaiya kay siya bakakon man og mao ang amahan sa tanang bakat. o di karon nakita nato nga ang pagkamaawaton di ay nato diya sa Dios, ang pagkaawat dili nga awaton nato ang Dios kay wala siya asawa. Dili nga awaton nato ang Dios tungod kay Dunay asawa. dunay asawa. Dili kay awaton nato ang Dios tungod kay daghang Asawa. Oo. Kung dili awaton ng Dios sumala sa gibasa sa Biblia tungod kay ang Dios dili mamaka. Dili bakakon. Dili bakakon. Nakaron atong pribahan unsay gisulti ni Bindilyo nga di na kami may musulti. Nasya niya itong paminahon. Atong Okay. ipabati engineer ang pahayag ni Mitchell Bindilio Na pastor sa Balisa. ginawayon nga hilabihang gwapuha po no. Gwapo man kuno ni siya kay manaway god. Okay. Atris dos, ato basahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan. Ano? 3-4. 3-4. Wala gayod kinahanglan mami na tudon gayod ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa dai, ang tanang tao ay bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kamaw. Tao. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao ka ba? Kambot. Ay ko, manok nga nag-text. O naanto po siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato basahon. Ano na itong klaro na? Ako sama po na. Patience. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Okay, no? Di angkon siya nga bakakon kuno siya. Ako bakakon ko. Unya gusto niyang basahon ang Epeso 4:25, Bradon. Atong basahon, Brad Ronnie, ang Epeso 4:25 nga bot niyang basahon kay bakakon man kuno siya. Okay niya basahon ako 4:25 matud pa niya sa ingon din ni sa Epeso tungod niya niini ukas nagikan kaninyo ang kabakakan o ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo nga matag usa ngadto sa iyang silingan. Kay kita mga bahin man. Kay kita mga bahin man sa usa ug usa. Ipahukas niya ang kabakakan. Pero imbis basahon niya ni nga hukason ang kabakakan, niangkon man nun siya nga ako bakakon ko. Contradiction. Di mao man ay buti pasabot nga waton nato ang Dios. Nga dili bakakon pero yung ako bakakon ko. Doon na ba ikapriba na mo mga mahal mong tigpaminaw taliwala siya ang pagkabakakon? Doon na. Kaya doon ay mga naa sa taga Pulangko nga nangutana niya nga sa panahon nga may tungod sa lapida. Pero sa nadugay ng lapida, kinirabang lapida kuno dili kuno na mao. Pero ato sang ipakita engineer nga sa kamatayon ni Ellen Goldwhite o ni James White, gibutangag monumento unya naa ang lapida. Okay. Ato sang ipakita ang hulagway sa monumento nila, Brado, no? Mo gini gingon Reverend basta magisgot ginig lapida maglabag gingon ko ni Bindilio anong lapida. Lapidahon ta nila. O saon man gyud nga imo man gining gibuhian gud nga matud pa nimo Kining lapida dili na mao. di mao. Kung ang lubong doon ay lapida di mao kanao. Mapokus man ten engineer. Pwede ba na ma-zoom gamay engineer na para makita kay lubong na na siya Reverend mo na siyang lubong ni Ellen Goldwhite. Apil na si si James Watt ang bana ni Ellen Goldwhite niya na lapida or gitaas man murag monumento pero ato namang nabrog nga kanang monumento og lapida basta gamiton sa lubong maura na siya. Pero matud ba ni Bindilio kini laging lapida di ko na husto kung ibutang sa lubong kay di ko na mao. Yeah.
ma-concentrate man siguro o masumin man siguro na engineer. Atong gining hatagan og pagtala. White white. Alangan man na grid. Lisod po nag-blue, lisod po nag-black, white na. Mamunay plido ni Ilina. Ilina white. Di nakita ninyo mga mahal namong tigpaminaw. Karon, Okay. engineer, balikan na to ang katarungan ni Apostol Pablo o Apostol pa lahi man gyud basta apostol ka di man gud ni apostol ni si kuan Bendilyo kay siya ako bakakon ko nakaron kay sa iyang pagabakakon ningon din siya nga sa panahon ko nun sa Biblia wala ko noy lapida pag magisgot tag panahon sa Biblia wa ko noy lapida unya kana pug kunong lapida dili po kuno na mao sa ato pa kay dili mao dili mayo kinsa man ang nagbutang atong monumento o lapida ni Ellen Goldwhite kag naa pa ni Bendilyo minsan ayo nabutagi kay dili na mao nakaron atong ipabati yang tubag ngadtos mga usa sa mga texter nga taga Pulangko. Okay. Ang paminawan. Ang kuhakon, ang patay ilubong doon na ba'y lapida o timailhan nga mauna siya? O walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandong sa inyong patay. Pero naay lapida timaan nga siya na pilde ka sa inyong kakabildo sa PBCN sa Pulangko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises, wa gyud na kay palgi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba? Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Sa panahon sa Biblia, walay mga lapida. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida. Dili man yung doktrina sa Biblia nga sa dihagod nga ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gyud siyang lapida. Dili man yung doktrina sa Biblia nga sa dihagod nga ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gyud siyang lapida. Dili man na mao. No, dili na mao igsoon. Dili ko nung maoribarin ang lubong lapida ang lubong di giatake niya ang lapida sobra pas atake. Magmayo Bendilyo mo to ka dito sa lubnganan ni Ellen Goldwhite ug tangtanga tong lapida dito monumento para matuman na yung gusto nga ang lubong nga lapida di mao. kuya po ning tawana brethren nakaposisyon lang pastor no mura nag ni overpower na siya sa labaw pa sa pastor ba Ambot ug gikan anong gipasagdan ni sa mga kadagkuhan sa badista ning pamakba ni Mitchell Bendilyo. mao na karon sa panahon kuno sa Biblia walay lapida. Wabay lapida brethren sa panahon sa Biblia kay pag ingog panahon sa Biblia naka-insert sa Biblia ang pulong lapida. Mo ni husto gigayo itong iyang gibuhian brethren nga atong nabati nga matud pa niya ako bakakon ko. Kung walay lapida sa panahon sa Biblia wa ko na lapida isa bakakon man ko. Okay kakaron. Basahon na to sa Biblia matud pa nimo sa panahon sa Biblia way lapida. Basahon nako ikaduhang hari akong pagabasahon Reverend sa kapitulo 23 bersikulo 17 ang akong pagabasahon gingon sa pagpahayag nga atong mabasa. Unya siya mingon, unsa kanang lapida nga akong nakita. Niana ang mga tao sa syudad mingon kaniya mao kana ang lubong or lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda ug nagmantala nining mga butang nga imong gibuhat batok sa laras sa biti. Ingon siya, dili man doktrina sa Biblia nga butangan og lapida, pero tao ba ito sa Dios maduro? Ang punto nga atong gitubag. Sa panahon sa Biblia wala ang lapida, kay kanang lapida dili na mao. Ikaw rin nakabasa si Ellen Goldwhite nga propeta unta niya di nimo angkonon kay wa mo angkon pero daghan sa inyong basahon nga siya propeta tatanan mga pastor ikaw lay nagpagsukwahi di ka tawgon anag kulukoy di unsa man ingon man ka nga bakapon ko na malagi pero kay nabasa man ang lapida
Pero mogamit siya New World Translation sa English, pero sa Cebuano, Bradron, ang bag-ong kalibutang hubad sa bala ang kasulatan. Gamit din siya Matthew 23:23 para iyang ibasa para mohatag mulugwa ang kwarta sa mga tao, mga kauban nila, para sa halad nga ikapulo, Bradron, kay og di kahalad og ikapulo magkutoy mong tiyanan eh. Okay, nagdawat magsuldo gikan sa mga contributions, bro. Nagwali siya pero tangtangan na siya sweldo, asa man na muwali. Muna Parehas nato, Bradron. Correct. Muna kugi ko yung mugamit sa New World Translation. Kung mo pa, haom na mahitungod sa ikapulo kung 10%. Pero lapida siya. Wala sa Biblia, basta lapida na isikutan. Sayop na. Nabasa naman, Bradron. Yung rason. Sayop ng lapida kay kining Biblia gon sa saksi niyo ba kanang istaka diha sayop na. Kay cross mo kuno na gihimong istaka. Gihimong istaka na mutuo na bakunuta nga di na ta mutuog cross. Bendilyo ang paggamit na mo niya na nagpriba lang may ingon ka sa panahon sa Biblia walay lapida pero ikaw mo'y mamili sa ikapulo. Gusto ka sa New World Translation. Niyato pa matyon yang rason. Engineer, mga malamong tigpaminaw. Printed na. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong basahon. Onya, og mutuo sila ani, di ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na mo sila mutuo og cross. Onya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Onya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kang lapida maker. Muna nga sayop din ang ibutang ng in-English sa Bisaya, ibutang ng in-English sa Bisaya. Kanya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kang lapida maker. Muna nga sayop din ang ibutang ng in-English sa Bisaya. Sayop ko no Reverend, ibutang ng English sa Bisaya. Kay kada kunong lapida, English mo kuno na. nabitaw kuno ya, kana ding makita ninyo lapida maker, Bendilyo. Pagtarong nung ba? Ikaw rin nakakita ng lapida maker? Unang nakakita ng lapida maker, kanang lapida o ang maker, English ng lapida, tanang maker. English ang lugar na mo ng lapida, tungkol sa maker. Patanawa ha? O dili baka-bakakon, ni siya, ingon din siya nga, dagang sayop ning Biblia kay nga naman kada kunong lapida English man na di man kuno maayo ang usa ka English isagol sa Bisaya karon atong adtuan mo di ay Bernard nga additional niyang rason nga in English mo nang lapida mong di siya gusto ba nga ngano man nang nakasagol man na sa Bisaya kanang lapida nga English man na nasagol man diya sa Cebuano. Bradron, wamatay kapakita nga lain nga Biblia nga pag-prove nga ang lapida kuno wala kuno na sa panahon sa Biblia nga di man kuno na maunang lapida kay in English man na Bradron sa ubang hubad sa Biblia granting nga dili di ini mauning Biblia has kay daghan sayop doon na batay kapakita nga laing Biblia, Bradron. Aduna Reverend, usa ka Biblia ang gitawag kining easy to understand Bible. Atong ipakita engineer no. Easy to understand Bible nga version sa Biblia. Pakita lang sa screen. Engineer, kay basahon ako kay ingon mas bindilig ko nilahi ng monumento lang ng lapida. Kaya nabasa ta sa New World Translation ang lapida na kanang monumento dito na sa Biblia nga sa ilang Biblia Reverend nga Holy Bible nga sa Adventist. O diya kay ningon lagi siya nga kining lapida English word kuno na. Di kuno na pwede na sayop no. Sayop daw na nga ang English isagol sa Bisaya no. Cebuano niya. Basahon ako rin mo muna siya nga translation easy to understand Bible ang 2 Kings chapter 23 verse 17. Di na gina kaning hard to understand Bible, Bradron. Easy. Sayo nagiging sabdon. Yeah. What is that headstone I see over there? So diyan magbasa ang punto akong gikuha. Ang katong lapida de sa New World Translation nunya sa kining King James or sa Holy Bible nga 70 Adventist monumento gingon na dinhi Reverend og headstone. O nya kining headstone Reverend kung atong tanaw ng definition sa referensya nga dili kasupag sa Biblia ang Merriam-Webster Dictionary gihatag ang definition sa headstone nga matud pa sa pagpahayag a memorial stone
at the head of a grave. Usa ka memorial nga bato nga nasa uluhan sa lubong. Unya, kung tanaw na to sa synonyms, nga kining synonyms, buti pa sa different words but the same in meaning. Ang synonym sa headstone, yatag na tombstone, monument, gravestone. Kanang gravestone, mao man ang lapida sa Cebuano. Gravestone, English. Busa sayop siya, nga matod pa niya, lahi ang lapida, lahi ang monumento, niya kanang lapida, English words. Kung na. Oh, nakita nato na. Pag-pray ba, Brother Ron, kining lapida nga word, English bigyan Brother Ron, sa an English Bisayan Cebuano? Dili, tungod kay diksyonaryo? Tungod kay kanang lapida, Reverend, gihatag ang hubad ka na gikan sa English word nga kining gravestone. Gravestone, now, Synonym sa headstone. synonym sa headstone, synonym sa monument. Gihatag na yon ang Cebuano sa gravestone, lapida. Gi-open and close parenthesis, Spanish words. Ato pa, lapida, Spanish words. Gi-adapt sa Cebuano, muna gitawag po natong lapida. Dili English word na bindilyo. Oh, di ba katon? Oh, tanawa mga malamong tigpaminaw. Kanang lapida maker English na. Dili pwede ko no ang Cebuano Isagol sa English. o ang English isagol sa Cebuano. Pero atong atuan ang nakasulat sa Biblia, Brad Rene. Ang Biblia ba wala ba pagpamatuod nga dunay mabasa nga English word, Brad Rene, sumala sa Biblia? Biblia naman Ang pulong sa Dios. Dios nagaingon. 1 kapitulo 8 bersikulo 10 ngadto sa 11, mitubag si Jesus og mingon sa babay, asa man sila? Wala ba'y mihukom kanimo? Mingon ang babay, wala sir. Mingon si Jesus kaniya. Niingon ang babae nga wala ba'y mahukom kanimo, ingon si Kristo. Ingon ang babae, wala sir. Kining sir is IR. Usa ka na ka-English, mga malamong tigpaminaw. Ang Biblia nagtudlo gani. Nay translation sa Biblia, pero matod pa rin Bindilyo. Sayop. Granting nga ang lapida English. Kay mabasa na unta, pero iyon siya nga English man na, di man pwede ang English isagol sa Cebuano. Kanang sir, Brad Deber, unsa na nga kahulugan nga gihatag sa Merriam-Webster Dictionary? Okay, Reb, atong pagbasahon dire, sir, noun, usa sa definition gihatag, used as a usually respectful form of address. Gigamit din na nga gamiton para sa paghatag nimo respeto ngadto sa imong gitahod ana og sir. Nya wa din na. Nagsagol man na Cebuano o Bisaya na ron diya sa gibasa sa Biblia, sayop na bindilyo. Hasta iyang sinultian kani mag-English man siya. Alabaw kang sayop bindilyo, kayo sa mugawas imong baba English. Actually, kining mga higala atong PBC, mo na man ka sa to ba nagsagol ang Cebuano og English. Ya sa ilabang basahon Badron. Sa Cebuano nga basahon, wala ba'y nasagol nga English Badron? Aduna atong basahon sa ilang libro nga naguluhan mga hitabos katapusang panahon by Ellen Goldwhite, ani ko mabasa sa Pahina City mga punto lang atong pagabasahon niya gingon sa pagpahayag sa matag tapos sa matag pamahayag among gibutangan og timaan sa mga gikutluan uban sa pitsa sa pagsulat o pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White, amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes bisag diha lang nagsagol na ang Cebuano ug English. Kaya ang inyong libro, naggingon gisagiapilan og footnotes. Kanang footnotes English man na. Nakaroon, siya piki konomi. Unya, ang piki nga magtutudlo, nga may nagtudlo na mo, nipaka malagi ka nga dili piki. Nahayon pa, dugang payag sa Biblia nga adunay mabasa nga English diha sa Biblia nga Cebuano, Brad Rene. Doon na ba? Dugang payag sa Biblia. Ano pa dugang pahayag din ni Reverend sa Jeremias kapitulo 18 bersikulo 14 o akong pagbasahon nga Biblia ang pulong sa Dios, mawad-an ba og ice ang batuhon nga kabukiran sa Lebanon. Mawad-an ba kuno og ice? ICE, ice. English word. Busa mga mahal mong tigpaminaw, kami dili may magkinapayas ni ana, amo lang ipakita ba kay mga bugok man kami, mga mini tungod sa piki na nga naman mao mo'y nagapapaka sa rason nimo bindilyo. lapidamiker English.
Pagkaluoy. Pagkaluoy. Luoyan ninyo oy. Manigingon nga naluoy di ka namo. Na kini nga imong giluoy, ikaw may makaluluoy. Busa mga mahal na mong tigpaminaw, may abot na mga oras, among gipanginaot nga nalamdagan ka mo sa mga kamaturan sa pag-ila sa Diyos uponsaon. Dili, di atong iyang sinabtan sa episo 5.1 nga wa magkadimao.